Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in His blaze. There is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves. May adlaw ni mo dihay galaki inausab si Brother Kier, member sa Emmanuel Bible Baptist Church. Kini nausab ato ang tulumanon ang the 15-minute Bible Truth and online broadcasting ministry sa Emmanuel Bible Baptist Church. Naanusab kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo ug ato ang makuha ang mensahe nga gusto nga pahatod sa Ginoo diri kanato diri sa ato ang 15-minute Bible Truth. So karon basahon nato ato ang text no sa Luke chapter 15 verses 3 to 7. Ang atong pagastoryahan karon is about Jesus as the good shepherd, no? The shepherd's compassion, no? Yang illustrate diri pinagi sa usa ka parable nga ang pagpangita sa usa ka shepherd sa usa ka sheep, no? Ato basahon sa Luke chapter 15 verses 3 to 7 ingon ang Bible, and he spake this parable unto them, saying, What man of you having 100 sheep, if he lose one of them, doth not leave the 99 in the wilderness, and go after that which is lost until he find it? And when he found it, he layeth it on his shoulders, rejoicing. And when he cometh home, he calleth together his friends and neighbors, saying unto them, Rejoice with me, for I have found my sheep which was lost. I say unto you that likewise joy shall be in heaven over one sinner that repenteth, more than over 99 just persons which need no repentance. No, so muna itong text, and then we will be focusing lang sa Luke chapter 15 verse 4. No, kaning, what a man of you having 100 sheep, if he lose one of them, doth not leave the 99 in the wilderness, and go after that which is lost until he find it. No? Karon ang pagastorya nato is about the lost, ang kaluoy sa usa ka shepherd, no, sa usa ka sheep, no, for a lost sheep. The shepherd's compassion, number one natong storyan is the shepherd's compassion for a lost sheep.
No, kaning gistorya na to nga lost is kung kani magong sheep, no, kung imo na naon nawala siya pan gipangita gid sa shepherd, no, sama ra pud na sa ato ang mga tao, kita nangawala diha sa Ginoo, no, wala na kana gani nga nangawala ta sa Ginoo ba, no, nga natay ato ang mga gipangbuhat, no, na nawala ta in the sense pod nga nagpakasala ta, no, na naulipon ta sa sala, no. We are lost in a sense pod na we are perishing, no, nga if we are not saved, we are going to hell, no. If wala gid ka nakadawat ni Jesus Christ, isip ni imong personal Lord and Savior, padung gid ka sa impierno, no. Kita nga tao, kung ang tao gani wala nakadawat, he is a lost sheep, na lost siya, no. So ang kaning lost, iya po ning ato ning mahalintulad nato ni siya sa word nga perish nga atong mabasa sa John 3:16. Nga nang, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish. No, perish, why? Unsa man di ang kasabot ani nga perish? No, this is meaning we are lost, we are ruined, and we are destroyed, no. Kana ganing kaning ato ang kalag, if we are ruined and destroyed, we are in a great danger, no. Meaning nga padung ta sa kalayo sa impierno, no. And then we are heading for destruction, we are heading for a ruining sa ato ang kaugalingon. So this is something lost yun, meaning nga ang kaluoy sa Ginoo na iyang gipakita, nga iyang gipangita, no? Sa kaning na kita di ay ang Ginoo di ay himo nga shepherd nato, gipangita ta sa Ginoo because why? Nganong gipangita ta ni Jesus Christ? Because Jesus Christ knows that our end destination, na kung wala gani ka, kung ikaw gani mismo that a sinner nga walay wala maluwas, padung gid sa impierno. So we are the munang gitanaw sa Ginoo kay bawsa sa ato ang atong dangatan, kung sa atong dangatan, if we are not saved and if we die, and then if we die unsaved, no. So that's one of the compassion nga gipakita ni Jesus Christ, no, for as a shepherd, as the good shepherd. And then ipakita niya nga, no, iyang question gani nga na that not leave the 99 in the wilderness and go after that which is lost until he find it. Di ba, dili ba mo imo bang pangitaw ng usa ni imo lang abiyaan ang 99 nga nabilin kay 100 man ni sila kabuok, no, nga mga sheep, and then go after that which is lost, pangitaw niya ato sa imo makita, no, yung ipangutana. So naagiday kangawa ang Ginoo, makita nato nga nay kahangawa ang Ginoo sa lost nga soul, sa lost nga kalag, no, sa iya lang gi-show ani nga parable, no. So number one, the shepherd's compassion, no, for a lost sheep. And then number two, the shepherd's compassion for a loved sheep, no. Kung if whether you like it or not, gigugma magita sa Ginoo. Dako gyud iyang ang gugma sa Ginoo nato, no. Hinimo gud gani ta niya, no, in his image and likeness, no, ningon ang Bible. We are loved in the sense nga iyang gipakita man gani ang iyang gugma, iyang gingingon in the first place, isulti sa Ginoo ingon sa John 3:16, for God so loved the world, no, iyang gisulti na, no, but iyang dira gipakita, no, gisulti sa Biblia, and then he showed his love, no, nga ato mabasa sa Romans chapter 5,
sa Romans chapter 5. No? But God commended His love toward us, Romans 5:8, but God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. No? So, gisulti sa Ginoo nga yatang gigugma ug iya pong gipakita ang iyang gugma. So we are loved, no? Gigugma dito sa Ginoo. Iyang gugma gipakita dito sa krus sa Kalbaryo. Giula ang iyang precious nga dugo para bayaran ang imo ug ako ang sala. So kung mag-doubt ka sa gugma sa Ginoo, no? Hunaw nato ang iyang gibuhat dito sa krus sa Kalbaryo. That's the shepherd's compassion for a lost sheep, for a loved sheep. Gigugma man gyud ta. No, kay kani kung iyang gipakita diri sa parable nga for a loved sheep, kanang man gani gipangita ka, ikaw gani mismo nga pangitaon ka, dako na kay na nimo nga kanang gani ma-overwhelm ka, no? No, kanang gipangita ka sa imong mama, gipangita ka sa kung mawala ka, siyempre may gigugma gyud ka. So samar po na sa Ginoo nga kay gipangita ta niya, hinahigugma siya nato. So naikaluoy ang Ginoo diri ka nato, no? Because we are the lost sheep and He is the good shepherd, no? Iya lang nga gi-illustrate, but kani siya dako ni siya nga illustration sa kaluwasan pod sa atong mga kalag, that we were lost, we were once lost. If you aren't saved, we were once lost, no? Nata sa kawaladon sa una. And then ayon, for a lost sheep, ayang kaluoy sa lost nga sheep, iyang kaluoy diya sa gigugma nga sheep, gigugma magida sa Ginoo. And then lastly, the shepherd's compassion for a lone sheep. Lone meaning naginusara without companion. Lone man yun. Kay, di ba, sa gipakita diri sa 99, no? Kung ikaw, kung ang tao, kung tapulan lang yun, adi lang to na ko pangitaon tong usa. Naabi to'y 99, no? Daghan pa bitaw 99. But there is something nga naagi value sa kaning usa ka sheep nga ginapangita gyud, gusto gyud makita, naagi ni siya value nga gusto makita. And what value is this, no? Kung atong halintulad sa ato that we are the sheep, unsa may value nato? You know what, the value nga nakita sa Ginoo diya kanimo is your soul. Soul is imuhang kalag, is precious in the eyes of God, no? No, iyang yung na ang kinibitaw nga na dako og ganang ganing value sa Ginoo, ang kalag nato matag usa, no? Kay kini manggong lawas madunot ra man ni ato ra man ning madunot ra man ni diri, no? Corrupt man ni siya, no? But our soul is may mo makiga atubang dito sa Ginoo, kaning mo live sa eternity, whether we are hell or heaven, no? So kani ato ang kalag, precious kay na sa Ginoo. And so kani nga ipakita sa Ginoo nga kung ang tao, no, nga wala nakadawat ni Jesus Christ, ang tao nga dili luwas, madung gyud sa impierno. So now atong nakita nga dako gyud ug kaluoy ang Ginoo, no? Siya ang good shepherd, kita ang sheep, no? Nawala ta pero apan gigugma ta nga sheep, naginusara ta, we are a lone sheep and we have this value and this is our soul. It's the precious diya sa Ginoo. Pakamatyan ta diya sa Ginoon Jesucristo. So, what's the moral of this? What's the biggest lesson na ito makita? That the Lord Jesus Christ has a dako nga mercy, compassion diri kanato nga nangawala, no? Muna nga atong himuon nga atong dawaton siya, isip ato ang Lord and Savior, kay gipangita ang gyud sa Ginoo,
no? Ato siyang dawaton isip na atong manluluwas, no? Aron mahibalik ta niya, mapasiguli ta no sa amahan. No? So, and then as we are saved, we accept Him as our personal Lord and Savior, makasiguro ka og kaluwasan sa imuhang kalag. So I pray nga karon na idakong kaymuan ng Ginoo nga pinagi siyang grasya, luwason kaniya, no? If you are not saved, then luwason ka sa Ginoo, no? Then if you are saved right now, magpadayon ka diya sa Ginoo because you know that you are loved, that you were once lost, and then there is one thing of precious diya kanimo, precious ang ato ang kalag. So mao lang to atong tunan karon, no? The Jesus, the good shepherd, no? And the shepherd's compassion, no? It also means that we see the compassion of our Lord Jesus Christ in us. Salamat ug maayong hapon diha kanimo. Salamat sa pagpaminaw. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon among paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page o kami malipay mo tabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.